Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Nasa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Tanan. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako o yamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari, sa malumo og buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan, diha sa imong pulong, ug dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pagbasagikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, muanhi pa dinhi ang mga mulupyo sa daghang mga syudad. Mingon ang mga mulupyo sa usa ka syudad ngadto sa lain. Simbahon ta ang Ginoo nga labing gamhanan ug pangayoon ta ang iyang panalangin. Daghang katawhan ug gamhanang mga nasod muanhi aron pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa Jerusalem ug aron sa pagpangayo sa iyang panalangin. Niadtong mga adlaw may napulo ka tawo nga gikan sa nagkanainglaing nasod nga mogunit sa sapot sa usa ka Hudiyo ug moingon, paubana kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mahimayaon ang mga butang nga ilang gisulti, bahin kanimo o siyudad sa Dios. Ang Diyos, uban ka nato. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila
Ethiopia, kinintaw ka na tao dito. O bahin sa Sion, muingon sila, ang tanang na tao dito kaniya. Ug siya nga nagtukod niya, mao ang labing halandong Ginoo. Ang Diyos, uban ka nato. Natunan nila diha magpalista ang mga tao. Kinintaw ka na tao dito. Ug ang tanan mag-awit dito, diha sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-anan, anaa sulod kanimo. Ang Diyos, uban ka nato. Alleluia, Alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himiyaw ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mukayab sa langit, mihukom siya pagadto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya, ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria, aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi ug gibadlong sila, ug mipedayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Sa atong Ebanghelyo karong adlaw mga kaigsuunan, ang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan nga nagsuon kini, misugyot kang Hesus nga pauwanan ug kalayo ang balangay sa Samaria nga dili mo dawat kanila. Natural kayo kini nato mga kaigsuunan nga maglagot mo himo og baos ngadto sa mga tao nga dili ganahan kanato. Ug labi na kadtong mga tao nga nakabatok kanato. Apan ang leksyon nga gihatag kang Hesus kanato karon mao kining tolerance. Unsa maning tolerance mga kaigsuunan? Tolerance means allowing beliefs, practices, and even attitudes that differ from our own. So mga pagtuo, mga practices sa ubang mga tao, ug bisan ang ilahang attitude, nga moalaw ta, bisag diferensya kini sa atua.
Tolerance involves accepting the differences in life that are the result of different backgrounds and ideas. Mauni ang gipasabot ni Jesus mga kaigsunan. Kanang moingon ta, tolerate. And there are two golden keys of tolerance. One is acceptance. Acceptance kanang wa pa maabot ang action, wa pa maabot ang panghitabo. No? Imo na daang gidawat, ni-accept na kadaan. Sama pananglitan sa usa ka inahan nga nakasulti kanako. Iyang nakita nga hinayon ang iyang anak nga lalaki. Ug miingon na siya daan sa iyang kaugalingon, iya kong giingnan. Nga og pananglitan, masakop ni siya Father sa LGBT community, dawaton gihapon ko kini siya. That is acceptance. Ikaduha ang understanding. Acceptance precedes understanding. Mag-una sa understanding. Understanding kung naa na diha ang panghitabo, unya imo siyang gidawat. So, masayon ang understanding kung naka-accept na kadaan sa wa pa moabot, sa wa pa ang panghitabo. So, acceptance and understanding. Sa wa pa mahitabo, mo-accept na kadaan. Ingno na nimo imong kaugalingon nga dawaton kini. O kung duna na diha, musabot ka, mo-understand ka niya. And there are two sides of a coin on tolerance. Number one, kung kini lain-lain lang nga pamaagi sa belief, sa practices, or attitude. Sayon ra kay ni natong dawaton. Sama pananglitan, daghan kayong muduol. Father, Monsignor, mudawat bataan ng mga insik natong igsuon nga anha sa lubong, mag-offer og mga prutas, mag-offer og mga insenso. Diba, dili man ta ana? That is difference in belief. Tolerance. Mo-tolerate ta ni ana. So that is one side of the coin. Pero, in matters of falsehood, in matters of dishonesty, in matters of corruption, there is no such thing as tolerance. Little room for tolerance. Ug mauni ang kinabuhi ni Jesus, no? Mi-tolerate siya, niningwa siya dawata sa mga Samaria, apan wa gyud siya mo tolerate kung dunay corruption, kung dunay falsehood, kung dunay dishonesty, kung dunay hypocrisy. No? So atong tanawon mga kaigsuunan, our capacity for tolerance. No? Matud pa, in essentials, unity. In non-essentials, liberty. In all things, charity. Amen. Manindog. Mapailubon ang Diyos ug nasayod sa atong kahuyang. Magampo kita ngadto kaniya nga tabangan kita sa pagkabig sa pagbag-o sa atong kaugalingon. Moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga matuhoong Kristiyanos magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang Dios magdasig kanato aron motugyan kita sa atong kaugalingon alang sa kalingkawasan diya ni Kristo sa tanan nga nabilanggo sa ilang kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga sila kansang kasing-kasing hawang ug mamugnaon makadiskubre sa matuod nga kalipay diha sa paghigugma sa Dios ug sa isig katao. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas makaangkon og tunhay kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga matuhuong mitaliwan na, makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Diyos sa kaluoy ug sa gugma, dungga ang mga pagsangpit sa kalibutan. Pinaagi sa imong anak nga naghimo sa tanang mga butang nga maayo. Nangayo kami kanimo sa grasya, aron kanunay kaming musunod kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug nasa Dios ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama sa kamot sa tao, halad sa ulipon, pinagi niya ang Ginoo pagadahay good. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong kabisugi kan sa imong mga kamot, alang sibdayab gumay siyang ngalan, alang usab sa atong kabuslanan ug sa tibugyan santos nga simbahan. Tuguti kami Ginoo nga sa among pagpalandong sa imong pulong, gumikan sa panagingnan ni San Jeronimo. Madali kaming mag-andam sa among kaugalingon, aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw mo Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angag matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa fiesta ni San Jeronimo. Sa ingon nga imo kaming giligon, pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali, ug ipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya, nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadahig kami sa imong kahalangdon, sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitahasan, daygon ang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ninigpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahon nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo,
nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Kay imo man naging harian ang gahamogang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasab kanin. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Poderoso sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. Ang among gikalawat Ginoo makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad, aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan. Makasabot unta kami sa among gisunod, ug sa pagsunod makadangat sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kaganinang alas 9 sa buntag, gi-install na ang atong bag-ong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Alberto Uy. Maong sugod ni atong udto, ang atong mga misa, ang atong obispo nga i-mention Alberto na dili na Jose, no, dili na Jose. Ugma October 1 fiesta ni Saint Therese of the Child Jesus, ug sugod usab ang month-long month of the Rosary. So nang hinaot ko nga atong ampuon kada adlaw ang Santos nga Rosaryo, labi na nining month of the Holy Rosary. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Asab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.